Human nag-viral ang gipaskil nga karatula nga na politika matud pa ang Maa-Magtuod Flyover Project sa Davao City. Gipanghimakak gilayon kini sa Department of Public Works and Highways 11. Apan nganong walay makitang nagtrabaho sa maong proyekto. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Jill, maunay sagad pangutana no, sa mga tao nga nung walay makita nga mga gatrabaho sa maong proyekto, pero sumala sa DPWH-11 nga ginahulat na lang nila nga makumpleto ang requisitos sa road right-of-way. Gitubag sa Department of Public Works and Highways Region 11 kung nganong wa nay gatrabaho sa Maa-Magtuod Flyover Project sa Davao City. Kinihuman nga nagpagula sila og pahayag niadtong Sabado nga anaa sa 82.5% matud pa ang nagapadayong civil works alang sa maong proyekto. Ang atong superstructure is significantly completed naman siya. Sa taas, kung musaka mo, ang katong center island nabutang na nato. And then railings na lang ang problema, ang atong ginahulat. So ang railings, according sa atong contractor, moabot karong September. Gipasabot sab ni Ortiz, anaapay 12 ka propiedad nga ginaasikaso o kinahanglang bayran. Upat ni ini ang priority nga pulos commercial properties. Kay kini nga mga propiedad, ang matud pa nakababag sa pagsugod sa pagtrabaho sa approach sa flyover. Pipila sa properties naka-loan pa sa bangko. We have the funds, okay? But we have the funds for road right of way for these properties. But on the part of the claimant, they should napod sila yung mga requirements na kinahanglan i-meet. But then again, it took them time to submit submit their requirements, and katulang July 25 sila nakahatag sa ato. So sa karon ato na po ginasugdan na nato ang proseso sa pagbayad sa ilaha. Duha ka tuig na nga nadalatar ang maong proyekto nga maoy nakaparisod sa mga motorista tungod sa katrapik. Apan sumala sa DPWH, wala pa'y tulubagon ang kontraktor ni ini. Kay balido matod pa ang rason sa kontraktor sa paglugway nga mao ang issue sa road right-of-way. Nanawagan sab ang DPWH sa mga telecommunication companies nga lihuko na ang pagbalhin sa mga electric poles nga maigo sa pagpalapad sa kalsada aron masugdan na ang trabaho. Pero kaning mga telecommunication companies, with their sheer number, sa kadaghan nila, and then the number of times that we have communicated with them, we cannot get their full cooperation. Kay numduman nga niadtong Sabado dunay gipaskil nga dakong karatula nga miingon nga tungod matud pa sa pagpangipit sa kasamtangang administrasyon nganong nadelatar ang maong proyekto. Butang nga daan nang gihimakak sa DPWH-11. Ang maong proyekto dunay 1.6 billion pesos nga pondo alang sa civil works ug gilauman nga matapos sunod tuig. Argel. Daghang salamat, Jandy Esteban.